Madagway masulom, magbabaya, daw kanit alan. Ako si Lipundagan, Banbanugan Leo Gilirawan, 41 anyos, ug kasamtangang nagpuyo sa sitio Impahanong, Malitbog, Bukidnon. Ang among ancestral domain, kami nag-apply sa gobyerno sa Pilipinas pinaagi sa NCIP ni adtong 2004. Ni adtong January 28, 2016 na-approve gayod nga kami titulado na nga yutang kabilin. Ug ang maong yutang kabilin ginganlang sa Kalanawan kadti nga nahimutang dinhi sulod sa duha ka probinsya sa Region 10. Probinsya sa Misamis Oriental, Tinuog City ug probinsya sa Bukidnon mao ang Malitbog. Ug aduna kini gilaparon nga 20,083 ka hektarya. Ug sulod niini adunay mga tawo nga higaunon nga nagpuyo. Ang kinatibuk-an nga populasyon sa maong kadti mukabat sa 1,600 kapin ka pamilya. Ug niini ang kasamtangan namo karon nga panginabuhi ni maong yutang kabilin mo ang pagpananom sa kapi, abaka, kamuti ug tubo kay himuon kini namong wine ug ibaligya usab dira sa komunidad. Apan aduna kini problema tungod sa dili maayo ang kahimtang sa among dalan. Dalan padulong sa munisipyo, dalan padulong sa siyudad sa Cagayan, ug labaw na nga lisod ang padulong sa among mga umahan. Kini ang among nakita nga kung maayuhan kining dalan, mapasayon ang among pagpaabot sa among mga produkto gikan sa umahan ngadto sa siyudad, munisipyo. Kaduha, kini akong nakita sa 15 ka komunidad, siyam niini naglisod sa panubig. Ug kung moabot ang ting-init, ang mga umahan maglisod og uma. Kay walay mga tubig dito sa among umahan. Tungod kay ang tubig naa sa ubos ug layo kini nga hakutan para ibisbis sa among mga tanom. Sa kasamtangan nga sitwasyon, amo kaning naobserbahan nga ang among nabatasan nga pagpanguma dili na haom sa bag-ong panahon. Busa nagkinahanglan kami karon sa mga pagtuon aron mapahaom sa bag-ong panahon ang among pagpanguma, kay kini ang among isa nga nakita nganong ang among pagpanguma gamay lang ang produksyon o gamay ang kita nga kini dili igo sa panginahanglan sa matag pamilya sa matag adlaw. Unang-una ako magpasalamat sa gobyerno sa mga programa o proyekto nga nahatag nila kanamo, kay kini kabahin na sa among adlaw-adlaw nga panginabuhi. Ug karon isip ako usa ka nangulo ning maong yutang kabilin. Ako nagahangyo usab nga mahatagan og tubag ang kalisdanan nga dugay na namong gisagubang. Sa niini ang tanang komunidad makabenepisyo aron nga kaming tanan mulambo ug dunay maayong kita, makapaeskwela sa among mga anak ug madugangan ang antas sa kahimtang sa among kinabuhi.